Tungod sa paglisod-lisod sa pito ka mga konsehal sa Carmen, nakahukom si Gobernador Gwen Garcia nga ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbuna ang mudumala og mo-operate sa waterworks system sa lungsod sa Carmen. Pinaagi ni ini dili na magkinhanglan og pagtugot gikan sa konseho sa Carmen nga ang mayuriya nagdumili pagperma sa Memorandum of Agreement kon MOA aron mahatagan og tubig ang ilang mga konstituwente. Kay ang kapitulyo na ang makigsabot tali sa Cebu Manila Water Development Incorporated kung CMWDI kinsa mo'y musupply sa tubig. Gianunsyo kini sa gobernador at ubangan sa mga Carmenanon ato sa open forum ni atong Enero 8 dito sa Carmen National High School. Kaya duman nga wahatagi og pagtugot sa mayuriya sa mga sakop sa konseho sa Carmen, si Mayor Carlo Villamor nga muperma og MOA tali sa CMWDI alang sa pagsupply sa Level 3 Waterworks System. Apan matod ni Garcia, pinasubay sa Section 17 sa Republic Act 7160 o Local Government Code, mahimo nga ma-operate ang probinsya o usa ka Interlocal Government Unit kon LGU Waterworks System o iya dayon kining gipaumol. Nipasar ang Economic Enterprise Council kon EEC sa kapitulyo o resolusyon nga nag-umol sa Inter-LGU Waterworks System nga mo'y mudumala o mo-operate sa Level 3 distribution sa tubig sa tibuok lalawigan. Gihangyo ni Garcia ang mga sakop sa Hunta Probinsyal nga sagupon ang maong resolusyon sa EEC ato sa ilang special session karong simanaha. Unahon sa maong buhatan, mao ang pagtiman sa water distribution sa Matag Balay dito sa Carmen. Ang MOA, permahan na lang unya tali sa probinsya sa Sugbo o CMWD o dili na kinahanglan o pagtugot gikan sa sangguniang bayan sa Carmen. Dili na nila magapos ang mayor. O dili na nila magapos ang katauhan sa Carmen. Muna niya ko. Kay buod ko nga makighinabi ninyo aron inyong masabtan ining tanan. Ubos sa maong kasabutan nga pirmahan unya, nahangyo ni Gobernador Garcia ang CMWD nga himuon nga 5 pesos o 80 sentimos ang bayranan sa unang napu ka cubic meters gikan sa 8 pesos o 50 sentimos. Pasiuna nga 8 ka mga barangay ang makapahimo sa proyekto nga naglangkob sa Luyang, Poblacion, Cogon West, Cogon East, Dawes Sur, Dawes Norte, Puente o Baring. Naungot ang maong proyekto kay gibabagan kini sa 7 ka mga konsehal sa Carmen nga pulos kaalyado sa kaatbang sa politika sa mayor. Nagimo sila og ilang kaugalingong MOA apan imposible ang mga kondisyon ng ilang gibutang nga kunuhay naglantaw sa interes sa katawhan sa lungsod. Sa iyang pakigpulong, wa makapugong si Gobernador Garcia sa iyang kasagmuyo kay mas gipatigbabaw sa 7 ka mga konsehal sa Carmen ang ilang politikanhong interes inay ang paglantaw sa kaayuhan sa ilang mga konstituwente. Gipakita na sad ang matang sa pamulitika niining punduka kung diin sad dilang dili igbalik nga ang katawhan mao'y mo antos. Aron lang gyud siguroon, dili mo agas ang tubig, kay kung mo agas na ang tubig, asa na sila punita sa sunod eleksyon. Ang gobernador naninguha gayud nga makabaton og kaugalingong linya sa tubig ang matagpanimalay sa Carmen. Unang giplano ni Garcia nga mismo ang kagamhanan sa Carmen ang mudumala og mo-operate unta ni ini isip economic enterprise apan wala mahinayon tungod sa pagbabag sa 7 ka mga konsehal. Gani 50 milyones pesos ang gasto sa kapitulyo alang sa maong proyekto. Mapasalamaton ang mga taga Carmen sa desisyon sa gobernador nga nangita og paagi nga masolusyonan ang ilang suliran sa supply sa tubig. Salamat mi og dako labi na gyud sa among nadungog sa kuan sa kanang gobernador nga matuma na gyud ang kaniadto panamong gikinahanglan nga tubig. Karon pa mi nakasuway nga gisudlan og tubig gyud ang among lugar gyud. Lang ikasulti nila na palihog dangon tanan na ang paghimo nga linglang ato sa katawhan. Kay kami gay mismo gilingla mi nila, dili mi nila malingla. Ayaw mi apil-apil ang mga tao kung unsay ilang interest, personal interest, ilara na kabuog.
gikaguol Dios katauhan nga ilang pugngan pinaagi nga sila majority. Nalipay mi sa gihimo ni Gobernador Guay nga decide ang province na muda. Sheila Gravinas, Balita sa Sumbu.